Maing buntag, maing udto, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamahanan tikliyos sa internet. Live kita karon sa tibok nga kalibutan pinagi sa Facebook. Live usab kita karon sa tibok Pilipinas pinagi sa GSAT. Og labaw sa tanan, live kita sa nakanilang local TV or baka sa FM station sa Hope Channel sa tibok usab nga Mindanao. Apil na ang sa Visayas ug sa Luzon usab. Bueno, ako nga dako nga pagtawod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa itong pinangga nga presidente, Elder Roger Caderma, at usab nga Executive Secretary, Pastor Danielo Palomares, ug usab kang Sir Chimuel Almocera nga ato usab nga treasurer. Okay? So, andama ang inyong mga pangutana, aron matagaan natong pagtagad, nini nga puntuha aron matagaan nato og linaw usab ang mga kalibog nga naa sa inyo nga kuna. Okay? So na live na talit no sa Hope Channel. Okay, wa mo gud ako makita dinhi sa kuan. But anyway, mugawas ra man tingali naron. Og ayaw biya mo kalimot mga pinangga no sa alang sa inyo nga mga pangutana mas maayo mga wag mo live aron matagaan natong pagtagad no. Dinhi kita sa gitawag nato og sa Smart 0929-344-1777. Usbon ko 0929-344-1777. Kita ninyo na diha sa inyong screen ang maong mga punto. Okay? So naa usab kita karon nining panahon na aron sa paghatag nato og mga punto. Mga pinangga, i-share lang ninyo ang maong episode karon aron usab mabulahan, matagaan og pagtagad ang uban nga diin ganahan maminaw nini atong programa kay gapaningkamot ko nga ma-share kini ato nga episode dinhi sa ako nga Facebook kay dinhi magud sa ato nga FB account daghang kasunod sa pangutan na pastor diri salig sa atong kuan sa atong FB account usab. Gawas nga naay account sa atong Hope Channel, gikinahanglan usab dinhi sa atong FB sanglit daghan man nagsunod nining programaha mo ni atong problema usahay mga pinangga kay i-text ko no sa inyo sa ako katong mga expert sa FB o baka i-send sa akong messenger kay nganong dili man ni ma-share ang live episode nato karon dinhi sa akong FB account. I don't know kung sa inyo usab nga FB account, ma-share ba ninyo? Palihog ko no, tagay ko ninyong feedback, pinaagi usab sa pagkuan, no? Kay dili man nako ma-share ang maong episode nato karon pipila na ni ka mga semana natingala ko nganong dili nato ma-share nga for how many years gaka-share man nato ni nga punto. Ug kung pananglitan adunay problema sa Facebook, tingali ka usa ka duha. Pero kung ingani man lang pila na kabulan mo di ta ka-share dito sa atong FB account, mangita gyud tag pamaagi. So kamo nga may expert sa IT palihog kuno lantawa kuno ninyo ang inyong itawag nato FB account kung ma-share basab-usab ninyo kay ako dili ko ka-share niini nga mga puntuha kay gusto nato i-share kay naamo gyud ga-request mga pinangga nga dapat ma-share sa gyud unta. Dito sa ilang account aron ma-open sa tanan no ma-open sa tanan og matagaan nato og serbisyo usab ang uban kay gapaningkamot nga ma-share ni mga pinangga og unsay atong mga mahimo ani nga pamaagi katong expert palihog i-share sa ko kung unsaon aron matagaan natog pagtagad kay problema nini duha ni kabulan ba ako na matdan. So, atong tanaw, no? Kung okay. Salamat kay nigawas na gyud. Daghang salamat nga nigawas sa atong FB account, no? Maayo kay kung naamoy mga kuan, at least matagaan og pagtagad usab. Eh? Pero dinhi sa kay di rin lang kumukuan sa ako nga kugalingon ako nga data aron makit-an ako, no? Ang maong mga punto. Okay, niya dinhi si Rovic Balyarta Japay og niasab dinhi si Ernie D. Catayas. Niya dinhi matupan ni Rovic Balyarta Japay, good luck sa imo program, Pastor, watching here in Kingdom, Saudi Arabia. So kung ang yun nga i-share ninyo ni nga episode
no, aron na mabulahan ang uban og kung kita nga naglantaw tanan mo share, nagtuo ko nga ang inyong mga friends makakita usab niini og maaghat sila sa pagtawag pagpangutana kung unsa ilang nalibgan sa doktrina sa Seventh-day Adventist nga dili mapangutana sa uban tungod kay maulaw, no? Mas maayo man diri kay pwede sila makahimo og fake nga account unya isend nila ang ilang pangutana o baka manawag sila mo gamit sila sa unsa nga panghalan. Okay, niya din si GG Clavis Faciol, mayong hapon pastor, watching from Mandawi City, Cebu. Okay? Niya, kumusta ka mo diha sa Queen City of the South? Niya sabi din si Matupanyi Kuan, Freddy Ru, si Pagan Ido, God bless sa pangutana pastor, og sa imo Pastor Chris, unta kada adlaw ang programa nindot maminaw permi labin na naami sa laing nasod. Nasa din si Dadan Chan, watch from Hong Kong. Niya usab din si kay ningon siya nga Rubik Balyerta Japay Mashirman pastor, okay? So ingon siya din nasa din si Marie Salvador. Hello, good afternoon. Happy viewer po sa pangutana pastor, watching from Hong Kong. Niya din si Sister Ning Istumago watching. Niya din si Ate Cherry ming hapon nimo di Ate Cherry. Hello Pastor Chris, minaw na pud ko while Lance diri. Kada kuan nato sa atong pangutana pastor, mataymingan gyud na pinangga nga Cherry nga nakakuan ka sa imong Lance, no? God bless sa tanan na minaw og sa ako anak nga naa sa SPAC na minaw pod. Okay. Naa siya sa ato nga eskwelahan usab dinhi sa Davao. Nag-eskwela, mas maayo nga nausab ang imong anak diha i-prepare alang sa missionary outreach sa uban usab. Na dinhi si Juvenel Optina Nob, pastor, si Melchizedek ba adunay mga ginikanan o Diyos bakaha siya salamat. Kay actually igsoon mga ato na lang ni siya nga diretsyon sa pagtubag kay gitawag mo siya nga gitawag nato og live nga imong gipadala nga pangutana. So ato na siya tagaan og gitawag natong pagtagad kana nga mga pangutana nimo ana nga mga puntuha aron matagaan sab nato og linaw, no? Actually, mga pinangga dinhi sa balaang kasulatan, adunay Melchizedek nga gisgutan dito sa Old Testament. Na-record na sa Genesis 14 ug 18 ug nausab dinhi sa libro ni Paul, gituhuan man nila nga kining Hebrehanon gisulat usab ni Pablo ug naghisgot usab dinhi og Melchizedek. Si for example dinhi sa Hebrehanon kapitulo 7. Okay, buino natay first caller ato sa Tobagon ang ato nga first caller. Caller, go ahead, baliyog. Live ikaw karon. Go ahead, caller. Padayon. Hello? Go, palihog. Hello? Padayon, Nigson. Paminaw lang sa imong cellphone. Ayaw paminaw diha sa imong Hello? TV. Go, go, go. Live na ka. Go ahead. Hello? So, mura og wala, no? One. So, murag wa ka kapasok? Hello? Padayon, so mura og sayang kay Egson, magsige lang ka og hello nga dili ta mag-istoryahay. I don't know kung say problema basig sa signal nimo diha nga usahay ang signal nato nagadepende sa location. Bueno, anyway, ato man tingin na siyang makat kay magsige lang tag hello, dili man ta magkasinabot. Okay, niya din si Seth GC Dayaday, nananausab si Merlin Lapinig Jurek. Good afternoon, Pastor Chris. God bless to your program. Always watching from Jeju, Korea. Niya sa Zoe Jael, no? O niya sabi si Marie Salvador, Pastor, na ako'y pangutana. Kaya ato lang ng sundon nun. Unahon sa nato ning kaning gitawag na to og Melchizedek. So, kining Melchizedek igsuon na naisgutan ni dinhi sa gitawag na to og Hebrehanon Kapitulo 7, versikulo 11. Og naasab ni siya sa gitawag og Genesis Kapitulo 14, versikulo 17 ngadto sa 20. Kamo nalay basa. Pero ako ni basahon dinhi sa 11. Karon kung ang pagkahingpit nakabot pinaagi kang Levi nga pagkasaserdote kay ubos niini gidawat man sa mga tao ang kasuguan nga nung gikinahanglan paman ang mubarog ang laing saserdote sumala sa laray ni Melchizedek, no? Dili usa sumala sa laray ni Aaron. Okay? So imo makita mga pinangga bueno ato sang bugtuon kay natay caller, go ahead palihog.
Padayon, caller. Mayang hapon pastor. May hapon usab. Ang sa mga ginantamang pagsabot sa Ginoo ni Jesus sa last supper niya nga maupini ang akong lawas. Ito ito pastor. Nagisgot ka ba, Igsoon, sa panahon sa gitawag na tong communion service? Last supper. O Last Supper. So, kibali imong giisgutan ang maong gitawag na to og ordinansa nga gitawag sa New Testament time. So, ang imo pangutana unsa to? Maupini ang akong lawas. Okay, unya. Unsay? Lahat awas yung kita na anong kan-a. Kay kini mao akong lawas nga ito yan alang kaninyo. Dahil po pasabot na. Okay. Actually, Igsoon, si Jesus Christ, daghan ang mga statement sama niya na. Pag-ingon ni Jesus Christ, I am the light. Okay? I am the bread of life. I am the shepherd. So, dili ka mo yung nga, pag-ingon nga, I am the light, light gid siya. Okay? Pag-ingon I am the bread, bread gid siya. Pag-ingon nga siya ang sheep, sheep ba gid siya. Meaning to say, adunay gisimboluhan. Kay usahay magud ma-misinterpret nato Igsoon, especially sa akong mga amigo sa nga Roman Catholic Church, no? Nga ang ilang interpretation na sila doktrina nga gitawag natong transubstantiation nga maunay giprotestahan kaniadto sa mga Protestant kanhi kay dili nila madawat ang word nga transubstantiation. Nga ang transubstantiation Igsoon mao ni pagbatingting sa maong bell nga giisa ang maong tinapay sa maong pare ug kana nahimo na nga literal nga unod ni Kristo. Unya pag isa usab sa kupa nga naa diha ang bino nahimo na siyang literal nga dugo ni Kristo. Imagine nimo Igsoon kada Domingo ang mga Katoliko o nagatuo sa Roman Catholic Church nagkaon og literal nga unod ni Kristo. Nag-inom sa literal nga dugo ni Kristo. Imagine lugar mo na siya nga mga pagtulunan. Kada Domingo kan-o ninyo ang literal nga lawas ni Kristo. Kay mao man ni ang ilang hunahuna sa maong doktrina Igsoon. Gitawag na siyang transubstantiation. Now, ang question mo ni, kada Domingo mo kaon na nga unod? Dili ni mo na siya makuan kay. For example, imo ni siyang iliteral. Pag yung ako mo ang tinapay, ako mo ang bino. Pag-ingon sa ni Jesus Christ nga, ako ang hayag. I am the light. Okay? Pag-ingon sa ni Jesus Christ nga, sa Biblia nga, siya ang sheep. Siya na bagid ang sheep. Karniro gid siya. Sumingon gid ang uban nga dili karniro pastor, gasimbolo na siya. Mao man gani nga mismo sa panahon ni Apostol Pablo, ni ay giingon si Apostol Pablo dinhi nga gitawag nato dinhi sa 11 sa Korinto 23. Kay gikan sa Ginoo na dawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudi kaniya mikuha og tinapay. Okay? Og sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas o miingon siya, kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas. So dili kami nga literal ni mo na. Kay kung mao pa na iyang lawas nga gipikas-pikas, no di nakatingog si Kristo niya ng panahon na. Gipikas-pikas na gud siya. Payon, kining tinapay, mao ang akong lawas. So pagpikas-pikas na, dili nakatingog si Jesus Christ. Kay gipikas-pikas naman siya. Unya pa yun din sa 20, gitawag na to og 25, sa maong pagi-usab, tapos sa panihapon, okay? Ang kupa gikuha niya, og nagingon, kini mao ang bagong pakigsaad diha sa akong dugo. So minito si Kaginom, wala na si dugo niya na panahon na kung literal pa. Mao man gani nga dili madawat sa ubang mga Catholic kaniadto mismo mga pare kaniadto ug ang uban nga mga Catholics dili madawat kana nga mga presentation tungod kay mo-contradict sa kamatuoran sa balaan nga kasulatan. Okay? Follow up Igsoon. Alam ko pala ay dalang pangutan pastor. Go ahead, palihog. Kanang yung kongregasyon Peter nga kung unsang pagkabugkuson mo din sa yuta, pagkabugkuson sa langit. Okay? May pagkabanbara mo din sa yuta, pagkabanbara mo sa yuta, ito ay bukapagutana. Doon na siya authority sa pagpapaylo. Okay, ka na nga pangutana. Usually, ang imong ipangutana karon murag inline sa Roman Catholic. I don't know, wako kabalo kung usa ka ba ka Roman Catholic or kung dili ka Adventist, basig dito sa uban nga mga reliyon. Pero anyway, tubagon ko na lang yun na ang imong pangutana, Brother Ruben, sa Compostola Valley. No? Nag-refer ka sa Mateo 18.
Okay? Arita sa Mateo 18, versikulo 15 ngadto 18. Nagingon dire. Kung ang imong igsuon makasala batok kanimo, adtua siya og tali kanimo og kaniya lamang. Padaygi siya sa iyang sayop kung maminaw siya kanimo na nakabig mo siya. Meaning to say, naghisgot ni siya og pagtratar sa sala sa mga kaigsuonan nga nasakop sa usa ka iglesia. Okay? 16. Apan kung dili man siya maminaw kanimo, pagdala og usa, duha, tulo ka mga saksi, aron pinaagi sa pagpamatud sa duha o tulo ka mga saksi, magmalig-on ang matag usak ka pulong. So naghisgot na ni og due process sulod sa simbahan. Nga wala tayo disiplinahon until such time nga di mo na siya maistorya in private. Kung dili siya maminaw o maangkon siyang sala, dali og mga saksi, usa duha tulo. So, naay due process. Next, 18. Sapagkat matuod, magaingon ako kaninyo, nga bisan unsay inyong pagabugkuson dinhi sa yuta, dito sa langit, pagailhon nga binugkos. So, meaning to say, human sa due process, kung unsay resulta sa decision sa church, kana siya, nahimo na siya nga authority nga tingog. Mo na nga, kung insay inyong nahisgutan din sa simbahan or church board, kana gidawat sa langit. Say, for example, kung kinsa itong gibugkusan, nagdawat sa mayong balita. Okay? So, matawag na ito, adunay mga kasalanan. So, binugkusan siya. Kung ikaw binugkusan ni siyuta, binugkusan sa kaslangit. Kung ikaw glinuagan ni siyuta sa imo mga sala, liunagan sa kaslangit. Kaya nga naman, sa Episo 5, 23 ngatos 25, ang lawas mao ang iglesia, ang ulo mao si Kristo. So dili mabulag ang ulo ug ang lawas. So ang ulo naghatag og kamatuoran ngadto sa mga tao, pinaagis bala ang kasulatan aron kana nga mga punto adunay kahanay sulod sa iglesia. Mao kana ang giingon ni Apostol Pablo sa unang Korinto 14:33 nga aduna untay order. Okay? Diha sulod sa iglesia. Mauna nga nag-iyon siya nga sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga bisan unsay inyong pagabugkuson dinhi sa yuta dito sa langit pagailhon nga mga binugkos o bisan unsay inyong pagaaluagan dinhi sa yuta dito sa langit pagailhon nga linuagan. Ang nag-interpretation sa uban ani igsoon diha lamang ni nga authorities mga pari. Wa maghisgot ni nga ang authority ni pari. Kaya ang uban na gunahuna nga ang una ani nag-exercise nga authority si Peter. No. Nga naman si Peter igsoon dili nimo ma-prove sa Biblia naga-chair siya sa mga committee. For example, sa Councils of Jerusalem, nasa Acts chapter 15, ang ga-chairman diha mao si James. So therefore, si Peter, dili siya mao ang head sa church. Nga diin, kung unsa isulti ni Peter, pagmatawag na itong ex-cathedra. Once nga mo sulti ang ex-cathedra, di gyud kuno na siya masayop. So kaangpog mo sulti og ex-cathedra, dili gyud kuno na siya masayop. Now, imong i-refer ni Mateo 18 nga ang gisgutan dinhi mauman ang church. Wa magisgot og tao nga usa ka tao lamang. Now, mo magkani nga pag-abot din is 20 nagingon kay diin gani ang duha tulo magatigom sa akong ngalan ako naas taliwala. So maghisgot ang iglesia. Kung adunay mga violator sulod sa iglesia, bisag usa duha tulo ang mabilin sulod sa iglesia, ang Dios naa gihapon nag-uban diha. Follow up igsoon. Paden. So murag nawala na ato igsoon. So balik ta dito sa gitawag natong Melkisedek mga pinangga. Na kinang gawnaw na atong pangutana ganina, mahitungod sa gitawag nato og Melkisedek. Nakaingon siya nga walay ginikanan. Kay tungod aning Hebrehanon City, bersikulo 1, atong basahon igsoon. Hebrehanon Kapitulo 7, sa iyang bersikulo 1. Nangiyon. Kay kini si Melkisedek nga hari sa Salem, sa surduti sa labaw nga halangdon sa Dios, misugat kang Abraham sa nagpaulahi kini gikan sa pamatay sa mga hari nga nanalangin kaniya o alang kaniya gigahin ni Abraham ang ikapulo. So mismo si Abraham nagkahatag gitawag na tong ikapulo. Unya nagisgutan ni igsoon nga sa bersikulo 3 sumpayan nimo sa 3 siya walay amahan ni inahan o ginikanan. So pag iyong ganig walay amahan ni inahan igsoon dili ta mo conclude nga kini siya mintong halag kalit. No. Kaysa mga customary sa mga Hebrew igsoon, pag ingon gani igsugway inahan, meaning, dili matris buino na mantay caller, atong dawato ng caller. Caller, go ahead, paliw. Maayong hapon, dami mo, Pastor. Maying hapon na sab.
Oo, ako ko tanong mo ni ang tatak mga giingon, tatak, sa na siya ka ng sabat na siya, unsa pa lang tatak sa Espiritu Santo, unsa man na siya pa to? Asa ka Lahi po na siya. unsa nga text imong gi-refer? Palihog ibalik to kay wala ko makuha. Kuan ba, lingon sila nga ang tatak ko ng Ginoo sabat. Okay. Tinuod ba na siya? Kunya na po isa ka tatak ko sa Holy Spirit, unsa man na siya, magkalahi na siya? Actually, Igsoon, salamat, no? Kanang imong giingon nga tatak, Igsoon, tingali nag-refer ka sa gitawag og seal, no? Sa Bisaya, tatak or timaan. Kana nga konsepto, Igsoon, gikuha ka na siya sa Ezekiel Kapitulo 20. Wala na gimug na sa Seventh-day Adventist. Bible mo'y nag-istorya niya na. Og atong basahon ang Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 20. Okay, bisag din sa 12, no? Nagingon ang 20-12. Atong basahon. Okay? Matmo niya, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlong igpapahulay aron mahimong usa katimaan. So meaning timaan kanay imong gingon nga gitawag nato og tatak. So naghisgot sa dagka igsoon nga ang Holy Spirit mao ba ang tatak? Wa gyapon ka masayop igsoon kay puro man na siya mabasa sa balaan nga kasulatan. For example, kanang giingon nimo nga ang gitawag natong Holy Spirit mausad ang tatak. Imo nang mabasa ignon dinhi sa Epeso, no? Ngani siya usab ang gitawag nato og tatak or ginahimong ingon nga seal. Actually nga ni, ang ano'y pagpahula igsoon nahimo nga timaan sa iyang mga katawhan. Okay? Ug ang Holy Spirit igsoon kung naa sa imo naa gitawag nimong tatak walay conflicting ana nga mga punto kay nganuman puro man na sa balaan naa man na mabasa sa balaan nga kasulatan. Okay? So ang Adventista walay problema gadawat nga ang Holy Spirit gasilyo sa matag panahonan karon. Og say problema ang Seventh-day Adventist nga ang isilyo mausab ang gitawag nato og adlong ipapahulay ay gana naa naman gani na sa gitawag og last days events, no? For example dinhi sa Pinadayag Kapitulo 7, okay? Niya dinhi ang last days nga mga remnant nga mga tao igsoon nga gisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan. Atong basahon ang Pinadayag City 2. Og nakita ko ang laing manulunda nga mikaya gikan sa silangan og nagdala sa timbre or tatak. Okay? Nagdala sa timbre or tatak sa buhi nga Dios. So dili problema kung ang iyang gidala timbre. Kung diin ang ilhanan sa mga katawan sa Dios nagbantay sa adlong ipagpahulay og ang naggiya kanila mao ang balaang espiritu nga gitawag nato igsoon og parakletos, okay? Kung dili gitawag nato og kaning ma-comforter o mananambag o gakuyog sa matag adlaw. Walay conflicting anang statement igsoon. Palayon palihog. Sige. Okay na to, Pastor. Pwede ba pumunta naglayan? Yes, palihog. Na ba bautismo sa bago pa si Jesus Christ may tungha ni kalibutan na bautismo ang mga magsusuo sa unang panahon? Kung unsa may pagi sa ilang bautismo nga gigamit? Actually, Sa igsoon. pangalan ba sa sige pa so. Okay. Actually, ang bautismo nga ato nga mabasa dinhi sa balaan kasulatan nga gisgutan, no? First nga ato makaplagan nini, kining gisgutan nato diri sa kang John the Baptist. Okay? Kay una man si og 6 months si John the Baptist, magulang man siya, ay si Jesus Christ. Unya si John the Baptist nagbautismo. Gani si Jesus Christ usa sa iyang gibautismohan nga si Jesus Christ gani niduol kani aron magpabautismo pero nagdumili si John kay bato pa niya ako ang angay nga pagabautismuhan. Pero kay mitugot na lang nabautismuhan siya og nakita nato nga gibaptize si Christ o gitawag na sa Griego nga baptizo meaning to immerse o to dip. Unya sa paggahawas ni Christ gikan sa ilalom sa tubig nakita nato nga naay salampatay nga mipatong siya nga abaga nga diin nagasimbolo kato sa Holy Spirit. Unya naaday tingog nga gikan sa langit nagingon mauni ang akong pinangga nga anak. So naayang anak. So imong ayang amahan. So imong makita igsoon nga presente ang tulok ka mga ngalan ni anang panahon sa pagbautismo. Mao man gani nga gisugo gyud ni Jesus Christ diri ta sa sugo. Okay? Diri ta sa sugo. Unsa may gisugo ni Christ?
walay laing nga sugo sa bautismo dinhi. Wala tay mabasa nga ang apostoles makahatag og sugo. Si Moses lamang ang maghatag sugo. Usara ang maghatag og sugo. Mao si Moses nagisugo og mabasa nato na sa John chapter 1. So, klaro nga di makahatag ang apostoles og sugo. So ang uban nag-claim nga ang apostoles nagsugo nga ang ibautismo, Holy Spirit wala nang amahan ug anak. Dili ka na tinuod kay wa tay mabasa nga ang apostoles makahatag og sugo. Ni ay sugo diri igsoon sa Mateo 28, 19 og 20 nga sukaranan nato dinis balaang nga kasulatan. Nagiyon diri. Okay? Busa panglakaw kamo. Kinsa nagsulti ani? Si Jesus Christ. Busa panglakaw kamo. Okay? Mato pa niya, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanan kanasuran. Gisugo ang mga apostoles nga mulakaw sa tibok nga kalibutan og human niya na iwali. Okay? Og mato pa niya, sa disi busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanan kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. 20. Nga nagtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Tanan, wala exempted. Tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinsa gignan apostoles, gi-challenge ang apostoles nga kung unsay gitudlo ni Kristo nga tanan nga mga sugo, ilang itudlo sa mga tao. Mauna ang gitudlo sa apostoles, gitudlo usab sa mga tao na kumberte sa apostoles, gitudlo na sa bunin sa blang kasulatan, sundon nato ang sugo ni Kristo sa pagbautismo sa tulo ka ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu. Now, ang pangutana, kato nga sugo sa panahon ra ba nga apostoles? O sa pagamatay si apostoles, dito ra ba na siya sa first century? Dili. Kay ni sumpayan sa balaang kasulatan, mato pa niya dinhi sa 20, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug tan-awa ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Question, natapos na ba ang kapanahunan aron maundang ang bautismo sa tulo kanalan? Wala pa. Kay wa pa man matapos ang kapanahunan. Therefore, nagapabilin ang pagbautismo sa tulo kanalan, sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu. Okay, follow-up, Igson. Okay, salamat pa. Ang akong ipalunok lang unta, sama pa si Juan o si Cristo, na ano kay bautismo sa unang panahon nga wa pa magtao ang Ginoo. Actually, Igson, wala tay record sa balaang kasulatan nga sa ilang panahon kaniadto sa pagbautismo pinaagi sa tubig nga naoy mga pangalan gawas aning gisgutan sa unang Korinto 10:4. Okay? Og dili na nako ni expound ang 10:4 tuguti nga magpabilin siya sama ni ana. Okay? Akong basahon nag-ingon nini. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4 nag-ingon diri. Okay? Nag-ingon diri nam 10:4 bani wala ba ko nasayop atong lantawon igsona 10:2. Okay? Kay sugod ta sa 10:1. Mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong ginikanan na ihana sa ilalom sa panganod og silang tanan milatas sa dagat og silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moses diha sa panganon og sa dagat. Di na ko gusto mo dugang anigson. Basta mo ni ang atong nabasa nga sa panahon ni Moses na gisgutan diri. Pero ang atong concern mo ni sa atong kapanahunan karon. Walay laing bautismo nga gisgutan sa atong kapanahunan karon. Ang bautismo nga gitudlo ni Jesus Christ sa atong kapanahunan karon. Bueno, follow up, Igson. Okay, salamat, Pastor. Isa pa kapangutan na, Okay, last. Pwede pa? Okay, pwede. Last, mo ni si Brother Nelson Yungko sa Manila. Padayon na, Brother Yungko. Last nga pangutana, kay nag-signal lang atong operator din nga time na. Last lang nga pangutana, kay akong tubagon human sa atong break. Palihog. Ano sana sala nga di mapasaylo, Pastor? Okay, ato nang tubagon human sa atong break kung unsa ang sala nga di ba pasaylo. Mobalik kita karon tuton.
ang sala nga dili pa pasaylo katong sala sa balaang espiritu, no? Kung gusto ka mo follow up lang tawag. Bueno, mamasa ta dinhi sa ato nga mga naadirhi mga pinangga. Nag-iswag naman, no? Nawala na tong ginangutana ganina. Ay nag-uswag naman ang sibog anyway ato nang basahon niya. Okay. Na dinhi si Dung Liu, maayong gabi pastor, watching from Papua New Guinea. O maayong gabi diha, no. Ningon sad si Jobanel Optina, no pastor, ask lang ko si Melchizedek ba adunay mga ginikanan o Dios ba siya salamat? Okay, dili siya Dios igsuon. Ang paggingon nga siya walay amahan ug inahan kay sa mga Hudiyo ug igsuon. Sama mismo sa atong panahon na karon. Naay mga bata karon nga walay amahan ug walay inahan, kundili naa sila karong gisagop sa ilang foster parents, no? May nga na gihapon igsoon kay kini si Melchizedek diha kaniadto usa ni siya kapari igsoon nga dili nga diin si Abraham nagahatag sa iyang ikapulo. Mabasa ninyo na sa Genesis kapitulo 14 18 ngadto sa 20. Okay, daghang salamat niya igsoon kay ato naman gitubagan nila. Bueno, natay caller. Caller, go ahead, palihog. Pastor, mayong hapon. May hapon usab. Doon na lang ko'y pangutana, Pastor. Okay? Kanang giwisgutan bitaw diya sa New Testament nga ang mugawas mao'y mahugaw, pero ang musulo dili hugaw. Sa ibo di pasabot na, Pastor. Okay, nag-refer ka asa sa Mateo 15 o sa Marcos City? Parihar man na, Pastor, nga pagkasuwat. Okay, actually Igsoon ako man ang gi-explain tong niagi, no? Na yung mga pangutana Igsoon nga mabalik, I don't know kung maura ba gihapon nga tao ang nangutana. Okay, niya din ni Igsoon, no? Ato yung basahon ang Mateo kapitulo 15 ngadto sa 20. Apan si Pedro mingon kaniya, isaysay kanamo ang sambingay. Take note, sambingay ang gisgutan. Dili siya literal. So kung mag-iwag kag sambingay igsoon, nagkinahanlan og kaalam. Magikan sa Ginoo nga masabtan nimo ang duga sa minsay sa sambingay. Dili katong sambingay nga himuon natong theology. For example, maghimo kag naay theology nga si Lazaro og ang dato. Unya si Lazaro na langit, unya ang dato sa imperno. Unya nag-ingon din ang dato nga Lazaro kanang imong tudlo idunol dinhi ibutang sa akong dila yawat nga bugnawan. Unsay ibut pasabot ang imperno ug langit nagtapad ra. So dili na siya nga nakaliteral sambingay meaning nagkinahanlan og lesson. Okay, basahon na to. Apan si Pedro mingon kaniya, isaysay kanamo ang sambingay og siya mingon kanila, wala ba gihapon usab kamoy pagsabot? Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan unya igait sa ras sa gawas? Kanang mag-ingon og bisag unsa igsuon, i-qualify nimo na. Kay dili man pwede mi kag bisag unsa unsay but pasabot, pwede gasolina isulod sa lawas. Mamatay ka na. Pwede inrin isulod sa lawas. Pwede nga usa ka baso nga antibiotic isulod sa lawas. Imong gamiton ang imong common sense nining dapita. Ngano man? Kaya ang uban ilang i-refer ni sa baboy. Aron mas safe ka igsuon nga di ka mo inom og gasolina, di ka mo kaon og usa ka baso nga antibiotic kay bisag unsa gud sulod sa lawas, igait sa sarawas, no? Aron masabtan nato, tan-aw nato ang 15. Ang 15 tibok 15 wa maghisgot og baboy. Therefore dili pwede isulod sa lawas ang baboy. Kay wa kay mabasa dinhi nga baboy. Ang atong mabasa dinhi naay nangaon nga wa manghunaw sa kamot. Mateo 15 unog 2. Og kang Hesus dihay miduol nga mga Parasiyo ug mga skriba gikan sa Jerusalem nga nag-ingon, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa katigulangan? So adunay panaglalis sa tradisyon. Tradisyon sa mga elders, tradisyon sa mga tigulang, sa mga ginikanan, sa mga lulo ug uban pa, batok diha kang Jesus Christ. Ug unsa man ni nga tradisyon ang gisgutan nga gusto nila ipatuman sa mga apostoles og Jesus Christ. Asumpay na to. Ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan, kay nigpangaon dili sila manghunaw sa kamot. So aduna day tradition kaniadto igsoon nga before ka mukaon sa imong pagkaon manghunaw ka sa imong kamot.
tradisyon na kaniadto. Nga diin ang apostolis na ngaon nga wala manghunaw. Kay alam niya nga tradisyon igsuon, kung imong basahon ang mga external evidence sa biblical, na dunay mga pagtulunan sa mga Hudiyo, nga dili sila pwede mangumusta og hintil, kay mahugawan sila. Di man gani sila gusto nga ang hintil muagi silang tubangan maigo sa anino o niya paingon silang pagkaon ila ng ilabay kay nahugawan sila. Mauna ang gitawag mga tradisyon. Dinhi igsoon ang ilang gikaon tinapay. Mabasa nimo na sa King James Version kay artos ang gigamit ana sa Greek word. Now karon gisaway ni Jesus Christ nas bersikulo 8. Kini mga tawhana gapasidgong kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing, tawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo. Di pa ka doktrina ang kalagdaag tao. Unsa ang kalagdaag tao nga gisgutan ni Jesus Christ? Katong mangaon nga dapat manghunaw sa kamot, kay kundi ka manghunaw sa kamot, nakalapas ka. Mauna ang tradisyon igsoon. Sa atong kapanahon na igsoon, mangaon man ta. Ang atong paghunaw sa kamot, walay labot sa seremonyales. Ang atong paghunaw sa kamot, for health reason. Pero dili health reason ang gisgutan. Seremonyales sa mga Hudiyo kaniadto. So gingnan ni Jesus Christ, kawang lamang inyong pagsimba kanako. Sanglit sa inyong pagpanudlo, gipakadoktrina ninyo ang kalagdaag hinimog tao. So ningon na si Jesus Christ, dili ang nagasulod, mo'y makapahugaw, kay igait sa ramas gawas. Minito si, katong nangaon nga wala manghunaw sa ilang kamot, nga ang tinapay, kay tinapay gihisgutan din walay baboy sa Mateo 15, mismo sa Marcos City. Tinapay lang gikaon, dili to makapahugaw, bisag wa ka manghunaw sa kamot. Ang makapahugaw, matod pa ni Jesus Christ. Kay gikan sa kasing-kasing, 19, kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang daotang huna-huna, pagbuno, panapaw, pakigilawas, pangawat, pagsaksigbakak, nagkutlo si Jesus Christ og 10 commandments. Question, nagbantay ba ta sa 10 commandments? Basi atong gilapas ang adlay pagpaulay. Okay? Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang daotang hunahuna, pagbuno, panapaw, pakigilawas, pangawat, pagsaksigbakak, panulti, buling sa dungog, mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay pupanghunaw sa kamot, okay? Sa kamot, dili makapahugaw. So, ang gisgutan, ang kamot nga wala manghunaw, wala maghisgot og baboy, kay sukad kaniya to ang baboy hugaw na. Diyos mo'y nagdeklarar niya na si Jesus Christ wala magkaon sa baboy. Walay oposa sa apostoles nagkaon sa baboy. Unsay but pasabot atong akusahan ang Ginoo nga nag-ingon ang Ginoo kaniya to nga ang baboy hugaw. Unya pagabot sa New Testament maingon ang Ginoo, ay sorry di ay, dili day hugaw, hinlo di ay na nasayop ko. Pagkalisod ba yung kayo mo imaginon, tanawa karon ang manasa newspaper exon. Ha? Kaniadto pag-ingon nga na ay gitawag nato og in one each one. Giilisan tong swine fever. Swine flu kay nganuman maigo ang market. Walay mo palit sa baboy. So gibutangan og disinti nga ngalan. In one each one. Karon gibutan na karon og African swine fever. Aron kunuhay, nagidtura na gikan sa Africa. Igsuon, gitagaan na tag-ilhanan nga ayaw mo kaon na. Daghan na ang nangamatay sa balatian. Unya, gideklara sa Biblia na hugaw. Unsay but pasabot, pakaunon taghugaw sa Dios. Igsoon, tagdi ninyo. Mateo 15, wa maghisgot og baboy. Wa tay mabasa, bisag gamay o putol na lang nga naghisgot og baboy. Follow up, Brother Alan Sanchez sa Sultan Kudarat. Salamat kayo, at least na naliwanagan. Okay. Thank you, Pastor, sa tubag. Dagan salamat, Brother Alan Sanchez, no? Niya din si gitawag nato og Gigi Clavis Facial, great nako si Israel Zion and Kisia Bridget. Okay? Nasa din si Marie Salvador, parihas anang hipon nukos. So, tinood na, naa sa Biblia, dili ipakaon. Unya, kung imo makita igsoon, tun-ina, dala dito sa laboratory. Tanawa ang tiyan na ng hipon ug nukos kung naaba kay daghang makita niya na. Mabitaw siya na gitawag na itong mga red tide. Di pa kita makasabutan na igsoon nga. Klaro, nagyugay na nga gisgutan sa balaan nga kasulatan. Okay? Niya sa dini, Pastor, si Marie Salvador, Pastor, na ako'y pangutana. Buno natay caller, go ahead, palihog.
Padayon, Igson. Hello, mayang gabi, Pastor. Mayang gabi sa biya, Igson. Ang ako lang i-verify, kung kinsa ang rumpo aning pinurungan na wala ako makaila kaninyo. Kaya, Iyo City, 23. 21, 22, 23. Yeah. Kay atong basahon na sa Matthew City kung kinsay girumbo niya na. City 23 unya magaingon ako kanila wala ko kamuyod kamo ig kaila pahawa kanako kamong mga mamuhat og dawtan. Kinsa iyang girumbo ani naas bersikulo 21 22. Okay? 21. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa ginaran sa langit kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naas langit. 22. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw Ginoo dili ba nadaghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan o nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan o nakahimog daghang milagro tungod sa imong ngalan. Og ningon si Kristo, pahawa kamong mamumuhat. Nganuman wala magtuman sa kabubuton sa Dios. Question, unsa di ay ning kabubuton sa Dios? Ha? Gawas anang Holy Spirit nga diin gipadala sa Ginoo nga maunay isa sa iyang mga kabubuton sa Dios. Niya pag usa kabubuton sa Dios igsoon, aton tan-awon ang Salmo 40 bersikulo 8. Okay? Ang Biblia mo'y atong gitawag natong patubagon nini nga mga punto. Okay, Salmo kapitulo 40 sa iyang bersikulo 8 atong basahon. Mao ni ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Diyos ko. Oo, ang imong kasuguan ani asulod sa akong kasing-kasing. Unsa di ang kabubuton sa Dios? Ang kasuguan nga naasulod sa kasing-kasing. Kay daghang mga tao karon igsuon nga nagtawag og Ginoo, ang uban nag-ayo pagbalatian. Ang uban naghimo pag milagro. Ang uban nagpahawa pagyawa in the name of Jesus Christ. Pero giigna ni Jesus Christ, pahawa kamong mamumuhat og dautan. Meaning to say, daghan karon ang mga reliyon nagpatuo nga giigna lang ni Jesus Christ, pahawa kamong mamumuhat sa dautan. Nga naman, wala magtuman sa kabubuton. Og atong gibasa nga usa sa kabubuton sa Dios, Salmo 40 bersikulo 8, mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Mag-inguntang nga Jesus is my Lord, Jesus is my Savior, pero atong gipasipalahan ang napulo kasugo, gipasipalahan nato ang adlang igpagpahulay, o kung imong tan-awon, seryoso ang Dios ana magisgot ta og adlang pagpahulay, kay kaniadto naanay nagpasipala, no? Hangtod karon naagya po'y gitawag nato og nagpasipala. Daghan ang nagapasipala dinhi nga mga gitawag nato og mga puntuha igsuon nga diin ato usab nga basa sa balaan nga kasulatan ug atong kaplagon sa Ezekiel kapitulo 22 sa iyang bersikulo 26 nagingon. Gilapa sa iyang mga saserdote sa ubang bersyon ani pare. Gilapa sa iyang mga saserdote o pare ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong mga balaang butang. Sila wala magbutang sa kalainan sa balaan og malaway. Ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw. Okay? Mahugaw og malinis. O gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong mga adlong igpapahuloy ug ako ilang gipasipalahan. Sa unsang paagi gipasipalahan tungod kay wa nay hugaw sila ha. Tanan butang kauno na nila og pasanginlan nilang Ginoo nga gisugo sila sa Ginoo nga gihinluan na kuno na. Wala na adlong ipagpahulay sila or adlong Sabado o adlong balaan kun dili mingon sila nga gisugo ko na sa Ginoo nga ilisan na og gitawag na tuog unang adlaw sa simana. Sumauni ang gisgutan sa balaan kasulatan na yung nagyon siya dinhi, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo. Kung ako ning i-revise igsoon, dili ang tanan magaingon og Ginoo sa nakalain-laing reliyon. Okay? Mamagani si Jesus Christ na asya mga katawan sa laing reliyon. Na ikatawan ang Dios diha sa Protestant, na ikatawan sa Dios diha sa Catholic, tanan nga reliyon igsoon na ikatawan ang Dios diha. Mao manggani nag-ingon sa Pinaday kapitulo 18 bersikulo 4, gumawas kamo mga katawhan ko. So meaning to say, nagtawag ang Dios sa iyang katawhan nga naa sa nakalain pundok nga wala magsunod sa kabubuton sa Dios. Sumala sa gisgutan sa Matthew City 21 ngadto sa 23. Balik kanimo igsoon. John Lopez. Okay, murag nawala na si Brother John.
Okay, dirita sa kang gitawag Prince Taytay. Good afternoon, Pastor Chris. God bless. John Bitog. Mayong hapon, Pastor. Daghang salamat sa pag-share a word of God. Matusab din sa ni Freddy Ro si Pagan Ido, pangutana Pastor, nag-advise si Mrs. White na mugawas ta sa city og sa panahon ba sa persecution, Pastor, tugutan kahata sa Ginoo nga na ang mga naa sa layo nga lugar makabalik pa ba ta lugar na atong natawhan parihas sa OFW. Ikson iyan ni. Kung imo basahon ang Spirit of Prophecy, na ay mangadto og bukid, na siya magpabilin sa syudad. Okay? Basahan na igsoon ang country living nga libro. Pila ra man na ka pages igsoon. Kanang country living nga mga compilation na gikuha sa atong mga leaders dito sa writings sa Spirit of Prophecy usab. O niya gibutang sa usa ka gitawag og akong tawag ana murag pamphlet lang gay na siya kadako. Mura kung wala kong masayop naara na sa mga pages sa 40 ngadto 50 no. I-correct lang ko kay wa pa nako na nabasa na ako na igsoon pero nalimot kong kung pila ka pages niya. Pero kana siya mga quotation na igsoon. Unya na di ang quotation igsoon nga mismo pa sa katapos ang mga adlaw na apatay mga eskwelahan sulod sa syudad. Okay? Nalantay gitawag natong outpost. Kanang outpost igsuon, muwa mag-ingon nga ang tanan na Adventista mo adto dito sa bukid nga walay babilin sa syudad. Kinsa na may magbinsay sa syudad? Magbutang lang ta dito gitawag og natong outpost. Pero dili sa tanan tawo igsuon pwede mo adto dito sa syudad, bukid. Ay arang-arang na sa mga taong dato, mga dato na ay yuta dito sa bukid. How about sa mga taga-syudad nga din walay yuta dito sa bukid? Okay? So, ingana lang ka simple igso now. Dili man sa tamugol sa panahon sa kung imo tan-aw din ni Exodus Biblia na ay masabot nato igsoon nga sa katapusang adlaw usab ni mahitabo dinhi sa Lucas 21:14-15-16 naginong igsoon diri. Okay? Bisag sugod ta dinhi sa gitawag nato og 12. 21:12 apan sa dili pa mahitabo kining tanang mga butanga kamo ilang pagadakpon og pagalutoson. Okay? So last days igatugyan ngadto sa mga sinagoga o sa mga bilangguan og kamo pagataralon ngadto sa atubangan sa mga hari o sa mga punuan tungod sa akong ngalan. So kung magbantay ka sa kasuguan, magsunod ka kang Kristo, lutuson ka gayod, no? Dili man tingali rong panahon na kinapamay libre sa kagawasan igsuon. Pero adunay panahon igsuon nga diin maipit na ang kamatuoran. Gani gasugod-sugod naman gani karon. So di pa na ko tubagon ang caller, ako na ni basahon tiwas kay basig malimtan. Busa ipatuyo ninyo sa inyong mga kasing-kasing ang dili pagpamalandong nga daan kung unsaon ninyo sa pagpanubag kay ako magahatara unya kanyog kaalam nga batok nini walay kaaway ninyo nga arang makasukol o makasupak. So dili ta kahadlok nganuman. Bisan pa dito pagastaralan sa mga abogado sa mga alam tagaan kag kaalam sa Ginoo nga diin ang tanan nga mga pangutana tubagon, pinaagi sa giya sa Holy Spirit. Ug mao kini ang atong ginahimo sa pangutana pastor. Holy Spirit ang atong gisaligan. Boy no natay caller. Caller, go ahead palihog. Paredison. May hapon, Pastor. May hapon usab diha kanimo. Tinuod ba, Pastor, nga bawal kanon ang dugo? Tinuod ba nga bawal kanon nagdugo? Asa may mong gusto? Basahon nako sa Old Testament o basahon nako sa New Testament? Kaya ang uban mingon nga yara man sa Old Testament, wala na sa New Testament. So ako na lang basahon ng New Testament ha. Kaya wala man sa reliyon mo digar nga naa na sa Old Testament. Pero ang akong gikahibulngan karon kay naa man ni sa New Testament, nganong di man nato ni sa sundon. Basahon nako. Buhat kapitulo 15 sa bersikulo 29. Nga kinahanglan inyong dumilian, meaning likayan, dumilian. Kinahanglan inyong dumilian ang bisan unsa nga gikadulot ngadto sa mga Dios og ang dugo og ang mananap nga naluok og ang pakighilawas kung kamo managlikay gikan niining mga butanga ginamuhat ninyo ang maayo pag-ayo-ayo. So kung imo ko ni siyang buhaton, nagbuhat ka og maayo. O kato nagbuhat og maayo, giignan dinhi nga pagayo-ayo. Usmon ko sa pagbasa. Nga dumilian ang bisan unsa nga gikadulot ngadto sa mga Dios og ang dugo.
Okay, padayon Igsoon. So pwede ka ng dugo, Pastor? Dili gani doon, dumilian gani. Meaning dumilian li kayan. Unya na record sa buhat 15. Ang uban nagsulat og nagsalig og buhat 10 nga gihinluan ako no. So ang may una buhat 10 o sa buhat 15, buhat 10. So kung ang ilang interpretation tama pa, nga gihinluan na ang baboy, apil na ang dugo, ngano makabasa man ta sa kapitulo 15 nga gidumilian kita. Dumilian nato ang pagkaon sa dugo. Therefore, ang interpretation sa uban sa buhat 10 nga nahinluan na sayop kay sa buhat 15, mabasa pa man nato nga dumilian nato ang pagkaon sa dugo. Meaning to say, likayan. Okay? Palabig zon. Unsa yung pagsabot sa Roma 16, Pastor? Roma 16, pangustahay ka mo nga mga Iglesia ni Cristo. Ang akong pagsabot na Igsoon nahitabo na dito sa panahon sa Jerusalem. Wala pa Iglesia ni Cristo dinhi sa Pilipinas nga gitawag og iya sa gitawag nato og unsa man ako pag-describe. Iya sa mga tao nga di mo tuo nga si Kristo Dios. Okay? So nag-report sa mga tao sa atong panahon na dito sa Roma dili sa kapanahonan karon nga Iglesia ni Cristo nga wala magtuo nga si Kristo Dios. Kaya kining dinhi sa Roma igsuon mga kaigsuonan nga nagtuo si Kristo Dios. So dili makunik ang Iglesia ni Cristo nga nag-angkon karon nga si Kristo dili Dios kundi tao ra. Og ang Roma nga libros Roma nga nag-angkon nga si Kristo Dios gayon. So dili makunik sa Iglesia ni Cristo nga naa karon nga dili mo to nga si Kristo tao. Di mo to nga si Kristo Dios. Follow up, Igsoon. Natay mabasa, Pastor, nga si Kristo Dios. Okay. Diri gyapon ta sa Roma kay aron makunik nga ang Roma 16:16 mga magtutuo ni nga nagtuo nga si Kristo Dios. While ang nasa Pilipinas magtutuo nga si Kristo dili Dios. So dili siya mao ang katong didto sa Jerusalem. Atong basahon sa Roma gihapon. Roma kapitulo 9 bersikulo 5. Akong basahon Igsoon aron maklaro og matinaw. Nagingon. Okay? Sugod ta sa gitawag nato og 4. Sila mga Israelahanon og nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang bakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba og mga sa mga pagsimba og sa mga saad. 5. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Klaro? Na tao si Kristo nga mao ang Dios. Roma 9:5. So ang taga-Roma nga mga magtotoo nga gisgutan sa Roma 16:16 nga pagkumustahay kamo mga Iglesia ni Cristo, minito si mga Iglesia ni Cristo didto sa Roma igsuon nga nagtuo nga si Kristo Dios. So therefore dili kini mao ang naas Pilipinas nga Iglesia ni Cristo nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Follow up, Igsoon. Sige, Pastor, salamat. Mali ko, Pastor. Daghang salamat, Jan Alvarez sa Butuan City. Ko? May nga pahangutan diya sa ato mga kaigsunan sa Butuan. Nya, bueno na sa taylay nga caller, go ahead, palihog. Taday Nixon, ayaw paminaw sa imong monitor. Paminaw sa imong cellphone aron ma-update ka. Kay mulit na ang monitor og 3 to 5 seconds. Go, palihog. 1 2 3 4, 5. Buhay na ito bugton kay malangay ta diha. Niya din si Merlin Lapinig Jurek. Good afternoon, Pastor Chris. God bless to your program. Always watching from Jijo. Okay? Niya sa din si Marie Salvador. Pastor, na ako'y pangutana bahin sa mga mahugaw na pagkaon kay ang baboy dili man kaha ipahikap ang patay sa lawas kay mahugaw kana apil ba po dili pwede hikapon ang ubang mananap nga dili makaon. Yes, unsa may purpose nga nung hikapon nimo ang patayng lawas. Usually sa mga patayng lawas igsuon, ilabi na anang na mga 2 minutos na lang ang nabilin igsuon. Okay? Labi na anang na mga balatian mismo sa tao.
Ang magani, napamagani, di pa magani i-imbam sulod sa 8 ka oras, napa na siya. Unya kung ang nag-imbam isoon, mangutan na pagid sa gikamatyan niya na, kay iyang protektahan ang iyang kaugalingon sa mga balatian. So sa mga mananap igsoon, labi na sa gi-identify sa Biblia nga mga mahugaw, likayan ang paghukap ana kay basig makakontaminate ang mga balatian ni ana nga mga punto. So igsoon di na ko mo elaborate pagdugan niya na kay nagsinyas na tong ang ato operator nga usa na lang ka Windows kapin ang nabilin. So mo greet na lang ta din nila ni Gigi Clavisaciol, sa ni Israel Rama Ladisma, Gina, Marie Salvador, Rosita Arcay, Natanya Bulo, Cedric J, sa akong anak na karon sa MVC, no? Bino mga pinangga ako sang i-great ang ato nga executive producer sa Lamdag sa Kamaturan, si brother and sister J Salcido, og maingon usab sa Bakersfield, usa sa ato nga gitawag natong sponsor si sa Bakersfield, ilalom usab sa pagdumala sa atong mga elders diya. Ilabi na usab ni brother and sister Jag Bautista. Gani si brother Jag ni akaron dinhi sa Pilipinas. Ug grabe kining Bakersfield usab igsoon tungod kay kung asa gani ang pagdaog sa Miling Kalag, tuaw usab sila didto nagasuporta. So congratulations sa Bakersfield, nakitaan sa atong mga pangulo ang inyong mga kadasigon, no, sa pagwaragwag sa maayong balita sa tibok nga kalibutan. Sila dinhi si ni Natanya Bulo, si Lorna Lavera Villesa, Dexter Aparicio, Marilo Tibas Dantes, Rene Otid, Aquiles Solina, Chris Maricres Mariño, Leonie Ma, Shanilori Lampagos, Castardo Ampis, Is Dulay Manuel, David Ernest, Azel Ladisma Kadirao Munton, Edwin Maybano. O bueno na sige na sorry kay Gson nga daghan dinhi nga dili na ko mabasa tungod sa mubo nagi kay nga panahon. Bueno, sa ngalan sa among station manager o sa among sab nga communication director o sa communication usab sa division ug sa tanan mga station manager sa Tibok Hope Channel o mga administrator sa Tibok nga Pilipinas. Kini lamang si Pastor Chris Bacalaros Mingon, siya na pakamatay ron sa pagpatunhay sa kamaturan, mauray angay nga mabuhi magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin. Among gikalipay ang imong pakiguban sa matag usa. Lord, ako nag-ampo sa pinasahi. Alang sa mga kaigsunang OFWs tibok na kalibutan. Lord, doon na sila yung mga pagsulay, mga problema, duawa sila o Diyos, tagaig solusyon ang tanan mga gumunhap sa ilang nga kinabuhi. Panalangin ni usab ang ilang mga kabataan nga naadin sa Pilipinas. Maingon sab sa among mga pangulo sa tibok na kalibutan, maingon sab sa Hope Channels sa nakilaing lugar sa tibok na kalibutan. Salamat sa pagpadala sa balang espiritu. Salamat tanan kikini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.